Gitugyan na sa Mabolo Police Station ngadto sa Regional Anti-Cybercrime Unit Conraco Region 7 ang account nga gigamit sa pagpadala og hulga sa usa ka magtutudlo sa pribadong tunghaan sa dakbayan sa Sugbo aron mapalapdan pa ang investigasyon niini. Kini human gipaubos sa security inspection sa mga miyembro sa Special Weapons and Tactics Team kon SWAT ug Mabolo Police ang senior high school building sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Banilad, dakbayan sa Sugbo. Martes sa buntag human makadawat og hulga ang usa ka magtutudlo. Sumala sa kapulisan, gipahibalo sa magtutudlo ang on-duty security guard kabahin sa nadawat niining mensahe gikan sa usa ka John Dave. Nagkanayon ang maong hulga. Amping muugma mga UCB ma'am. Samot mga morning kay anam-anamon mo namo. Condolences daan ninyo. Usa lamang ang maong tunghaan sa dili mo menos 16 ka mga eskwelahan sa Cebu nga nakadawat og mga online threats sa mga milabay nga buwan. Nagpadayag og kasubo ang Regional Director sa Department of Education kon DepEd tungod sa mga sunod-sunod nga mga hulga nga nadawat sa nagkalain-laing mga tunghaan dinhi sa rehiyon. Matud pa si Direktor, usa sa posibleng hinungdan sa maong mga hulga mao ang sobrang pagka-expose sa kabatan-unan sa social media. Because our students are too much exposed to social media and things like this are also aired at social media. So we're just very sad that some students also are being infiltrated in their minds regarding this, that things can be done, no? Even if they know for a fact that di naman ito nakakabuti sa kanila. Taliwa niini, nagtuo ang direktor nga dili ang total ban sa mga cellphone sa tunghaan ang saktong solusyon. Asoy niya, dili na kini praktikal nga ipatuman tungod kay nausab na ang panahon ug dako na ang papel sa teknolohiya sa mga tunghaan. Kami talaga hinihikayat din na ang pagtuturo ngayon ay dapat lapatan ng technology. It will not replace your teaching because the human touch will always be there, but we use technology as a tool. And hindi naman limited yan to tablets and laptops and computers. It can be in cell phones. So pwede talagang gamitin. Kailangan talaga lang guidance. So the teachers will only allow to use the phones if it is a technology-assisted instruction. Nunot niini, mas gipahugtan na sa ehensya ang seguridad sa mga tunghaan. Gani, nakig-alayo na sila sa National Police Commission kon NAPOLCOM pinaagi sa usa ka Memorandum of Agreement signing kon MOA. Ubos sa maong kasabutan, maghatag og pokus ang NAPOLCOM sa pagripaso sa mga safety protocol sa tunghaan, pagpalig-on sa mga digital security measure ug sa pagpahigayon og mga active shooter drills. Dugang lakang karon sa DepEd ang pagkuha og mga guidance associate aron mas matagaan og pagtagad ang kahimtang sa mga estudyante. Nag-hire na tayo ng guidance counselor associates which even consider mga psychology, psychometrician, mga related subjects on the human behavior. Bisan pa sa maong mga paningkamot, gipamahayag sa Regional Director nga pabilin nga mahinungdanon ang papel sa mga ginikanan sa pag-agak o pagpakisayod sa kahimtang sa ilang mga anak. At kailangan talaga nating gabayan at bigyan ng patnubay ang ating mga kabataan. Huwag nating bayaan at hayaan na malulung sila sa mga sites ng mga bayolente and they tried to attempt adapt some of this in their ways. No? Kini sa RD Morales, alang sa May TV, Cebu.